Sa atong unang pagbasa, gibutang dinhi nga ang Ginoo murag nagpahinumdom sa mga tao kay gasigi sila panindot sa ilang mga balay o sa ilang kaugalingon, pero ang balay sa Ginoo o ang ilang simbahan bati lang yapon. Munang niingon ang Ginoo, wa mo kabantay nga sa tiyang giingon, huna-hunaa ang inyong kahimtang, daghan kamo gipugas, apan jutay ray inyong naani, nakakaon kamo, apan wala gayod kamo mabusog, miinom kamo bino, apan wala kamo matagbaw, may bisti kamo, apan gitugnaw gihapon, ug kadtong may suhol nga madawat, sa marag nagsulod sa alkansiyang buslot. Sa may pasabot ani, wa gyud sila makabati og tinuod nga kalipay, kalinaw og katagbawan sa kinabuhi. Ngano man kay ang ilang gisiguro, ang ilang kaugalingon dili ang Ginoo. Gilingi ay mong tupad ing na tagbaw ba kasi imong kaugalingon ron? Kontento ba ka? Na kontento ka? Sus, na ato yung tao mga kaigsunan, nangatiguang na lang, hapit na lang mga matay, di lang yapon kontento, di lang yapon malinaon, di lang yapon malipayon. Bisag kaming mga pari, nang monsignor na lang, nang retire na lang, di lang yapon kontento, mabalakon lang yapon kay kinabuhi, daghan kayong mga kahadlok o kahingawa, porti na yung dugaya nga gasigig serbisyo isip pare, wa lang yapon matagbaw. Na ay pipila. No. Naasay daghan atong galingkod sa gobyerno, dugay na kayong lingkod sa gobyerno, wa lang yapon matagbaw, bisa galisod naglakaw mo kandidato lang yapon kay gano man gusto yung mulingkod lang yapon, bahala na lang barangay kapitan o konsihal baka basta mulingkod gyud kay wa gyud matagbaw. Da hilom lagi mo. Si San Lorenzo Ruiz, batanon pa kaayo. Ang iyang mga anak, dili pasad hingkod. Niya, napasanginlan man ni siya nga siya'y nagpatay atong Spaniard dito sa Binondo, dool sa iyang gipuy-an. Gipangita siya aron patyon. Tungod kay naaman siya nagtrabaho sa mga Dominican nga fathers dihas kuan Binondo, ning hangyo siya nga tabangan siyang makatago motong gipasakay siya sa galyon nga dunay mga tulo matingal ito ka upat bato ka Dominican nga Spaniards, nya dunay usa ka Dominican nga pari sad pero Japanese. Ngadto sila Japan nagmisyon. Nya adtong panahon na ang Japan sirado pa sila sa pag-welcome og mga relihiyon. Mautong ang iya to tago, pero tungod kay naa siya sa simbahan, sa nagbiyahe na sila padong sa Japan, iyang naamguhan nga mas importante di ay ang pag-alagad sa Ginoo kaysa tao. Mas importante di ay ang paghalad sa kinabuhi para sa Ginoo kaysa pagpreserbar sa kinabuhi. Motong pag-abot na sa Japan, niingon na ang mga Dominican fathers, lahos lang adtog sakay sa galyon padong sa Macau, kay moadto pa manig Macau, kami lay manaog nga ikaw sakay ngadto basin inigbalik anis Pilipinas, wala na tong nangita nimo. Pero si Lorenzo kay na-convince naman siya nga muhalad siyang kaugalingon para sa pagtuo ug naka hinulsol siya nga nahadlok siya sa kamatayon
didto sa Binondo, ningon siya, manaog ko kuyog ninyo, gusto kong mahimong misyonero. Insa dili ra ba ni ang among pagkanaog basta-basta, inig kanaog namo, inigbalik namo, patay na, kay martyrdom ni. Naog siya para martyrdom. Kamo pasakyon mo barko nya, ingnon mo naog diri kay inig naog patyon mo, manaog mo dili. Nya imong mga anak gagmay pa, asawan manaog ka dili. Ingon kanira bang pagkanaoga na mo, patay na gini. Asawan manaog mo dili. Lisod magani mo gingon kinira bang pagkapalitag sa lahat, di na ba nimo balik nimo? Ana. Oo. Maglisod man gani mo palit og slat nga 100 ra gid na, sus ang akong pamilya, sus gamiton ra ba nin ako, ipalit ra ba nin ako requirements, sus usaon na lang. Ana no, gabalaka kay ta ba? Ana. Labi na gining atong investment investment slots kaning DSAP 500,000 guni. Ang mga mo invest daghan jud kay sila mga kanang kanang iklarohon ta gining agreement. Karon ni presentar tas agreement naagi pipila nga pasalamat sa noon ta kay ila jong gi susi og maayo ba nya na may mga butang nga dili kayo klaro, at least na klaro. So mutong ga-deliberate na sad mi gabi sa atong finance council o sa pastoral council together sa atong lawyer kung saon paghanay maayo. Pero nindot kayo ang among gi-come up gabi atong gi-revise ang atong investment agreement, unya naningkamot gyud mi nga pabor gyud tanan, the best gyud nga pabor ang ihatag ngadto sa atong mga mo invest aning DSAP. Wa nami maghuna-huna og para sa simbahan. Nganong ihatag man gini nato tanang pabor ngadto sa mo invest. Nako, dili din nato ihatag ang pabor na kon ila og mahurot ning atong 140 ka slots na DSAP, ang makapahurot ani naghatag og dako kayong kaayuhan sa simbahan, kay inig kahurot ani mabayra na to ang yuta, makatuko dayon ta sa atong kulumbari og diha magsugod nga daghan na tag mga proyektong mahimo sa atong simbahan dinhis parokya o sa archdiocese. Sa ato pa ihatag nato ang tanan, pero naa sa gipipila nga investors gahapon na say or the other day niingon ako laning ibutang dihang akong one slot father, pero ayaw na lang kog hatagian ng 25% nga interest. No, ano ba? Ayaw na lang kog hatagi. Ako lang ning ibutang diha niya kon mahuman na og na mo'y kwarta, iuli lang sa niya ning nga rin ako. Nasay usa niingon sad nihatag pa gani og 14 slots. 14 slots ha. Ako ning gi-announce gapon. Moingon ra sad nga, ala, ikaw lang diha pa der mag-igo ana. Total, tulubagon man na nimo sa Ginoo kung saon na nimo paggamit. Sinan ka na? 14 slots, 7 million. Imo lang ihatag nga, sige pa der, gamitan na diha. Ikaw na bitay manubagan na sa Ginoo kung saon na nimo paggamit. Dili ma-attach sa ilang kwarta tungod kay ang ilang hunahuna ang pagpanindot sa simbahan, ang pagpalampos sa mga proyekto sa simbahan. Kana bang maghunahuna ta nga mas importante ang katilingban sa simbahan kaysa akong kaugalingon. Kanindot unta ang ato mga kandidato karon sa barangay, kanalang barangay ba o yapin na lang sa nato ning ato mga national leaders sa simbahan o sa gobyerno. Kana bang maghunahuna unta ato mga leaders ba nga mas importante ang katilingban kaysa akong kaugalingon.
Dili kay magsigig panindot sa ilang balay, panindot sa ilang sakyanan, padagko sa ilang savings, padagko sa ilang mga yuta, pamalitan ng mga yuta. Unya, ang simbahan, hapit way yuta. Ang simbahan, gusbat kayo. Nga ba? Mao na peligro kay tanan. Di ko na be, lingiyay mong tupad. Ingna ko no, andam bakang mutabang aron munindot ang atong simbahan. Sige. Sige na. Inaandam kang mutabang para munindot atong simbahan. Ana, palit mo aning atong investment slot o ang ato sang donation slots kaning holy pads, kini pag yung atong meg para sa atong pista, kanindot ana. Munindot ba? Dili kay magsigil at panindot sa atong kaugalingon. Si Herodes nagsigig panindot siyang kaugalingon, nagsigig tagbaw sa iyang kaugalingon, hasta pagod ang asawa siyang igsuon, iya pag yung gipangasawa kay makatagbaw gid niya. Unya kay ni badlong man si Juan nga magbubunyag ang igagaw ni Hesus. Si Juan ba Bautista ni badlong man nga di na maayo Herodes, giputla niya sa liog si Juan aron mohilom nga wa nay magsigig sulti niya, wa nay magsigig kanang pakonsensya niya. Oy, nahibong siya. Ni naman sa ginganlag Hesus nga maumao ra gyapon gisulti. Naratol si Herodes sa iyang kadato, sa iyang ka-powerful, sa iyang pag-angkon sa tanan niyang gustong angkonon, sa iyang pagpahilom sa mga tao nga motulisok sa iyang tanlag. Nagpadayon ang iyang karatol. At tanawan ng mga taong sigig panindot sa balay, kusmod lang yapog naong ikanindot sa ilang balay. Lagi. Natanawa niyo mga naong, kusmod. Kana ba magsikag una-una sa imong kaugalingon? At tanawa karon nga ang atong gipanindot ang atong simbahan. Akan ibang atong simbahan nindot-nindot naman Kada nato tanaw mo smile atong naong. Nga naman di man kita'y tagiyaan ang katilingban man. Igo ra gyud kami ngon, la kanindot na sa atong simbahan. Pero imong balay, ini kanindot na ana, igsunod adlaw mangutkot na sa kas imong hugaw. Oh no, ni ko dagalit piwana. Naunsa naman sa ni masuko na sagka. Wa jud kay katagbawan, pero kaning simbahan mo atong panindoton, isip katilingban. Oy, lipay kay tas tanan magsige patagtabi-tabi, nut kay simbahan, no. Mura mamogdili yun mo to nga nanam na siya. Katilingban, bisa ka ng barangay, maningkamot ang atong mga barangay officials, pag-alagad Diyos barangay, ilang ipamaligya ang ilang mga yuta para ialagad sa barangay. Dili nila alihan ang mga agianan sa barangay, dakuon na gid nila ang daan, ninduto nila ang kanang mga drainage, limpyuhan ang daan. Sus ang mga tao mga ninduta sa tong barangay, uy, dako kayong agianan. Matod pang Mayor Aljo, kinahanglan 6 meters gidunta para dili yun mo traffic. Nya wag yun mo parking sa atong mga daan. Bisag sa talipot-lipot diri. Moingon to la kanindot na gid sa atong barangay. Lipay tang tanan. Di ba? Pero bang imurang balay imong gipanindot ang atong agianan, pitos kay tanan, parkingan pag yun ang pitos nga agianan, habul-habulan pag yung imong giparking diha. Moingon dayon ang mga taga-barangay ay mga animal. Way ayo ni mga opisyala, sige lagyaka diha, way gibuhat. Mao na. Hinaoton ta nga di na mo'y mahitabo ha. Mao na, malipay gid ta. Ngayon ang utanan nako, Pader, kana bang imong daghan kay project, wa ka ma-stress ana? Nako, so far, wa gyud ko'y gibati nga stress. Ngano man, nako, ako ra jong gisunod ang sultis Ginoo nga pamaligyag slat, panindutan ang imong kanaganing simbahan, pero ayaw kaatat sa ana. Anytime, pwede ra jud kag mamatay. Nga naman, ako may project ana.
si San Vicente Ferrer may ka-project ana. Ngano mag-uol man ko ug mahuman. Thanks be to God. Salamat nga imo kong nagamit o naka-experience kong nahuman. O di sad mahuman, iyanas Ginoo. Kani ka nga tong halin makapahuman kaning niya. Tanaw na to. Sa atong holy pads, para sa atong National Retreat for Priests, o sa atong donation slot, na natay halin nga niabot na og 37,193 ka slots. Atong pakpakan. Pila may atong kinahanglan para mahuman kining atong holy pads, napay palitonon nga 62,807 slots na tag 100 pesos per slot. Sa ato sang special slot para sa atong pista pohon, ang atong slot nga Mother Mary's Enriching Graces or MEG na nasa tayhalin nga 1,528 ka slots. Ato na sang pakpakan. Salamat kayo. Naatay tiwasonon pa or homnonon nga 18,472 ka slots. Makahuman ka ni? Ambot lang. Nya sa atong investment slot nga DSAP or Divine Solution and Prosperity, 140 slots atong gibaligya, tag 500,000 pesos per slot. Na natay pledges nga niabot nag 38 ka slots. Pakpakan na to. Sa atong total nga gipamaligya, naapay atong homnonon nga 102 ka slots nga tag 500,000 per slot. Hinaot ponta kamong mga naminaw o ato mga nahigugma simbahan, inyo sa ning hotdon. Ato ning hotdon. Unya ang pledges nga 38 ka pledges na anatay na dawat nga actual nga cash na girimit nga 17 ka slots. Pakpak. Salamat kayo. Ang ato ding YouTube na natay monetization. Murag ni decrease karon kay kuan man og kuno ni kana ganing mag-fluctuate ba depende sa ilang conversion dito. So last July 159,000 ang atong share. Ang karon sa month of August ang atong nadawat nga share 135,000. Pakpak, salamat kayo. Pero kung ang atong tanan, kamong tanan nga mga subscribers, tanan nga mga followers, og mo view lang gid mo aning atong YouTube channel kaning Patriciano Ubod, murag dako-dako gid unta atong ma-share. Galing lang kay jutay kaayo ang mo view kada adlaw. Kada gid adlaw view gid ta. Nya nasa uban magsigig tan-aw sa atong YouTube nga mga gipang post pero tuwa sa laing channel. Dili kaning ato ba? Kaning ato yung channel. Karon 169,000 na atong subscriber. Muna una yung tanawon kung tinuod ba gining ato. Una ang akong naong. Kana mo nang naong nga. Pero gipang post man sa laing channel. Patriciano gyapon nga naong. Patriciano gyapon nga misa. Haron siguro naong og pila na subscriber. Mo na siya inyong tanawon. Naidaghan kay gasig tanaw, gasig sunod tuwa sa lain nga channels. Mo nang ang ato diri na share gamay ra. Pero sige lang, okay ra na kay makakwarta man putong uban. Nindot man sana siya. Pero mao ni ang atong paningkamot nga monindot unta ang atong simbahan. Unahon nato ang atong simbahan ug ang Ginoo mo'y mutagbaw nato. Si San Lorenzo Ruiz giuna niya ang Ginoo, gitagbaw sad sa Ginoo ang iyang pamilya, apil na ang atong simbahan sa tibuok kalibutan. Kini mao ni ang hagit
nga di unta ta mahisama ni Herodes nga nagsigig tagbaw siyang kaugalingon hangtod siya namatay. Wa gyud matagbaw si Herodes, siging karatol, siging kasuko, siging kahadlok. Sige, manindog na ta mga buutan.